Adlaw nga Domingo alang sa tanan nga mga kaigsuunan diha sa iglesia, kini ang unang higayon ang mga pastor sa Central District Convention sa United Church of Christ sa SMDC nag-facilitate og Cebuano nga pagsimba kaning Visayan worship kay kasagara ang atong pagsimba sa UCCP City Church sa Davao sa Matina sa Turil ug uban nga simbahan in English man. So atong gi-attempt nga upahigayon ta og Cebuano worship pagamit sa atong Cebuano nga mga hymns. So andamon nato atong mga kagalingon sa magasimba ta sa Ginoo ug salamat ini kay gayunan nga makasimba kita sa Dios sa atong kaugalingon nga lengguwahe. Taliwala sa mga kahadlok ug pagduha-duha ani kita aron sa pagsimba sa Dios kay siya nga atong kusog ug dalampanan. Ang Ginoo mao ang atong kahayag ug kaluwasan, busa wala ako'y kahadlukan. Kay siya magaluwas kanimo gikan sa mga katalagman nga wala mo hisayri. Ilikay kaniya gikan sa tanang sakit nga makamatay. Ang Ginoo mao ang akong dalampanan, busa kinsa man ang akong salisangan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod, walay katalagman nga mudangat kanimo, ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Tungod niini nga mga saad sa Dios, ato siyang simbahon, kay siyang atong magbalantay ug kalasag sa kinabuhi. Kung
Salamat o Dios kay ikaw ang among kusog ug dalangpanan. Ikaw ang among tigpanalipod gikan sa mga katalagman. Salamat Ginoo ning tagna sa among pagsimba, among gipangayo nga kami imong ubanan pinaagi sa presensya sa Balaang Espiritu. Panalangini ang matag usa karon nga nakigduyog nining among pagsimba. Salamat Ginoo nga ikaw mahimaya ug ikaw mapasidunggan sa tanan namong pagabuhaton. Pinaagi lamang sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo higala ug manuluwas. Amen. Ang patukuranan sa ato pagpamalandong niini nga adlaw mga igsoon nutlo gikan sa Deuteronomio 6. Mao kini ang tanang mga balaod nga gihatag kanako sa Ginoo nga inyong Dios aron itudlo kaninyo ug aron tumanon ninyo didto sa yuta nga inyong adtuan o panag-iyahon. Sa tibuok ninyong kinabuhi, kinahanglan nga kahadlokan ninyo ug sa inyong mga kaliwat ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga balaod nga gihatag ko kaninyo. Kung buhaton ninyo kini, kabaton kamo taas nga kinabuhi. Busa pamati katawhan sa Israel. Ug tumana gayud ninyo kini aron kamo magmauswagon ug mudaghan pag-ayo didto sa tambok ug tabunok nga yuta sumala sa gisaad sa Ginoo nga Dios sa inyong katigulangan. Hinumdumi katawhan o Israel. Ang Ginoo ug ang Ginoo lamang mao'y atong Dios. Igugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag o kusog. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo. Tudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Siguti kini kung anaa kamo sa inyong balay ug kung magpanaw kamo o sa dayon na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugkos kini sa inyong bukton ingon nga ilhanan ug ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Isulat kini diha sa haligi sa pultahan sa inyong balay ug diha sa inyong mga ganghaan. Dalaygo ng Dios sa iyang mga pulong, ipanalangina na kita sa atong pagpatalinghog niini. Amen. Mayong adlaw sa makausapa mga kaigsunan, labi na sa tanang mga kinsakupan sa United Church of Christ in the Philippines, dinhi sa Central District or sa Davao City area, apil ang Samal Island, ug ang tanan nga mo abri sa ilang FB pages karon nga mo subay sa bagong programa nga gikausahan sa pipila ka mga kasimbahanan dinhi sa Davao City ang pagpahayag o pagpanguna sa pagsimba diya sa atong pinulungan. Dalaygo ng Dios
Kaya na kita sa ikaunom, ikapitong bulan niining panahon sa pandemya, naata sa bagong normal matud pa nga ilang ginatawag. Ug ganaw sab kita sa bagong mga hagit sa kinabuhi. Diin daghang mga kasimbahanan wala pa nakabalik sa pagsimba. Ilabi na ang mga dagkong kasimbahanan sa syudad. Apan sa mga gagmay, nagapadayon kini og padayon ang hagit ug ang giya sa pagtuman sa pagprotektar sa atong kaugalingon ug ang pagtuman sa giya sa atong gobyerno aron nga madaog gayud nato ang COVID-19. Dalaygon ang Dios. Ang uluhan sa atong mensahe gaingon ang balaanong pagmatuto. Kini nga teksto giila ingon nga Shema. Shema. Ang ilado o inila nga teksto sa balaang kasulatan labi na sa mga Hudyo. Kay kini giila nga patukuranan sa pagtuong Judaismo. Gitamon nga pagtuo o prinsipyo sa Kristohanon o mga lakang, mabatakang lakang sa madagayaong pagpuyo sa malungtarong katilingban. Asa gasukad ang tanan? Number 1, o una, ang pagtuo sa usa ka Ginoong Dios. Dinhi magsukad ang balaanong pagmatuto. Sumala sa hagit ug sugo ni Moses nga gihatag niya sa mga Israelita sa wala pa sila mosulod sa yutang gisaan. Sugo nga dadawat usab ni Moses gikan gayud sa Dios nga Amahan. Ang pagtuo sa usa ka Ginoong Dios o sa usa lamang ka Dios. Ang Dios ni Moses, ang Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob, ang Dios sa Israel. Na ila sa ngalan nga Yahweh, Jehovah, na ila ingon nga El Shaddai, ang Dios nga labing gamhanan. Ug na ila usab sa bagong tugon ingon nga Amahan ug Dios ni Ginoong Hesukristo nga usara diha sa balaang Espiritu. Labing importante kini nga patukuranan sa pagtuo. Kaduha, asa magsukad ang balaanong pagmatuto. Ingon sa bersikulo 5, si Moses nagahagit sa iyang katawhan sa Israelinon ang pagkigugma sa Dios sa tibuok nga pagkatao. Sa tibuok nga kasing-kasing, tibuok nga kalag, o sa tibuok nga kusog. Kini usab gikutlo ni Ginoong Hesus sa iyang pagwali dito sa Ebanghelyo o sa panahon nga siya nagwali dito sa katawhan sa Galilea. Din siya gipangutana unsa ba ang balaod og labing importante sa tanang balaod. Ug iyang gisulti maong linya nga gikutlo sa Deuteronomy 6. Ang pagigugma sa Dios sa tibok mong kasing-kasing, kalag, kusog, ug godahuna, ug ang imong pagigugma sa isig katao sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Ang pagigugma sa Dios sa tanang panahon samtang anaa kapay kusog mao gayoy patukuranan sa balaanong pagmatuto diya sa atong panimalay o katilingban. Ikatulo, asa magsukad o unsa himuon alang sa balaanong pagmatuto. Sa bersikulo 6 ngadto sa 9, gihatag ni Moses ang mga detalye o lakang unsaon pagtudlo sa balaanong pagmatuto o pagpahigayon sa balaanong pagmatuto dihas ngadto sa sunod nga mga henerasyon. O kini ang pagtudlo sa kabataan, sa maong pagtuo sa usa ka Dios, o sa maong paghigugma sa Dios sa tibuok nimong kinabuhi. Ang pagtudlo, ingon nga ang panimalay gayon
mao'y unang tulunghaan, ug ang ginikanan mao'y unang magtutudlo. Mao kini ang patukuranan, lakang ug tinubdan sa madagayawong pagpuyo ug malungtarong katilingban ug lig-on nga nasod. Atong mihimong panag-ingnan ang nasod sa Israel. Karon kaning adlaw o karon nga adlaw sa ilang adlaw sa igpapahulay, nagasaulog sila sa fiesta sa Rosh Hashanah. Ug kung matunong ka na sa Biyernes, itawag ka na og Shabbat service. Ug ang Shabbat mo'y pinaka tugay, labing karaang sugo nga panahon pa ni Moses 3,500 years ago gitamod o gisunod hangtod karong mga panahon na. Ug ang Shabbat service, Shabbat prayer nga panagtapok sa Biyernes sa hapon hangtod sa Sabado sa hapon, ug ang adlaw sa ilang giingong pagpapahulay, pahulay sa panimalay, nahimong usa ka dugukan alang sa panimalay nga magtapok, undangon ang pagtrabaho. Gahinon ang panahon sa pag-ampo, pagdungan og kaon, pag-inamitay, pagpahulay, paglambigit sa usa ka kinabuhi og banay og nasod sa usa ka adlaw sa usa ka semana. Practically everybody stops. Hunong ang tanan. Gawas sa mga emergensiya o uban pa mga ahensya nga dili gayud pwedeng dili mulihok tungod kay padayon silang nagserbisyo. Kini nga ehemplo nga pagtulunan, 3,000 ka tuig na ang nilabay apan ilang gikuptan hangtod karon. Ug mao kana ang nakapalig-on sa matag panimalay nga mga Hudyo. Ug mao pod kana ang nakapatukod aron malig-on balik ang nasod sa Israel. Bisan pa sa ilang giagian nga libo-libo ka mga katuigan sa ilang pagkakatag o pagkalagyo ngadto sa laing-laing nasod sa tibuok kalibutan hangtod nga nauli sila niadtong 1948. Kumusta ang atong katilingban? Ang atong panimalay? Ang katilingban sa pagtuo? Kumusta ang atong mga kabataan? Napanunod ba kanila ang pagtuo o ang paghigugma sa Dios sa tibuok natong kinabuhi? Taliwala diha sa kapaspas sa atong mga trabaho, mga daghang mga paggukod sa mga buluhaton sa eskwelahan, ug uban pang mga kalibutanong buhat ug kagana. Diin usahay kita makalimot sa mga relihiyoso o espirituhanong pagtagad. Niabot ang pandemya, ug unsay hatod dinhi kanato, kalisod o kapait tungod sa kawad-on sa trabaho o pangita, kahadlok tungod kay basig matuptan kita sa COVID-19, kalibog sa hunahuna tungod sa daghang mga pagkitabo, daghang mabasa, daghang makita, o daghan pa natong gihunahuna nga mga butang kung asa na ba kita paingon niining panahona sa kalisdanan. Apan sa laing bahin, gipahunong niya ang tanan. Ipahunong sa Dios ang tanan aron makagahin kita panahon sa atong panimalay, sa atong pagpabalandong, sa atong pagsimba sa balay, gitawag og simbalay o kauban sa simbako, uban sa tibuok banay, pag-ampo o pagbasa sa pulong. Ang pandemya maoy pinakadako nga ngitabo sa kalibutan nga nakapapugos kanato nga atong tandon
ang prinsipyo sa pagpahulay, Shabbat, rest. Kay dili ba sa pipila ka bulan wala tay simbag Domingo, Sabado, undang ang tanan. O wa nay tao sa kadalanan labi na kung Domingo. Nausab gayon ang panahon. Niundang ang tanan paglakaw. Ang tanang mga sakyanan niundang. Ang tanang trabaho niundang. Ang dagko nga mga industriya niundang ang tanan. O karon nibalik na tas pagpananom. Nag-atiman sa yuta. Pagpananom bisan pa kanang gitawag og tanom nga badyang. Nga dito sa bukid daghan naman na kay dito nya bura man nagkatol. Pero karon pwede na dahil siyang pagamyon. Pwede po siyang gamay nga badyang o cute na siya paminahon tanahon o mahal na kayo. Ug ang tao giganahan na og pananom. Dili lang sa tanom. Kundi ang pagpananom og mga bulak, kundi ang pagpananom gayud og mga gulay. Kay di man makaon ang badyang og monstera. Ang dapat itanom atud pa sa usa ka tawo kamunggay ug uban pa mga dahon-dahon. Sige mong pananom og gulay mga flowers o plants. Pero sige mong pangayo pod sa inyong silingan sa kamunggay. Dapat number 1 nga himuon nga ipananom di ay gayod sa atong panahon ang mga butang nga makaon. Munang dito sa Turin kay gayon may og tanom dito sa bukid nga gihatag nga yuta sa usa ka membro. Panahon sa pagkamaayong silingan. Tungod kay niining panahon na daghang naglisod. Pero nakatanaw ba ta sa atong silingan nga basig grabe na jud kayo ang ilang kalisdanan kay kanato. O wala na sila laing gilauman pa. Kundili ang Dios na lamang. Kung unta kita makakita pod sa ilang kahimtang. Ang pagkamayong lumulupyo sa lungsod, ang pagtamod sa giya sa gobyerno o mga otoridad. Kay bisan pa diha sa panahon sa pandemya, kita gayod kabaton sa paglaom nga mahuman kini ug modaog kita ug mahatagan kita sa buhing paglaom sa pag-uban sa atong Ginoo. Ngayon kitang protektahan labi na niining panahon na kita nagkinahanglan gayod kaniya. Mga igsoon, ang pandemya mahimong usa ka pamaagi sa kahitasan nga bubalik gayud kita sa labing batakang mga lakang sa kinabuhi. Ang pagbalik ngadto sa pagtuog prinsipyo sa Shema, angay punan, puy-an, aron maligon ang atong panimalay. Angay nga ikinabuhi aron matukod ang atong katilingban taliwala sa mga hagit ug mabarog ang tibuok nasod diha sa iyang pagtuo sa Dios ni Abraham, Isaac ug ni Jacob ug pag-angkon sa kaluwasan diha kang Ginoong Jesucristo ug pagsangkap sa balaang espiritu. Mga igsoon, ang Ginoo magapanalangin gayud kanunay diha sa padayon natong pagmatuto o pagsunod sa balaanong pagmatuto ilabi na niining bulan sa Septembre. Ginoo magapanalangin kanato maayong adlaw kanatong tanan. Ginoo mag-uban sa padayon nga atong mga buhat sa pagsimba, pagpamalandong o pag-alagad. Amen. Moduol kita sa Ginoo diha sa atong katilingbanong pagampo. Balaan og mahigugmaon nga Dios, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi ni imong gilugoy kanamo. Salamat usab sa imong makanunayong pagbantay ug pag-umuma sa among mga kinabuhi. Salamat sa kahigayunan nga kami makaduol kanimo pinaagi niining
binisaya nga pagsimba. Labi na gyud salamat sa imong pinakabiling gasa ang imong bugtong anak nga si Jesus na mao'y naghatag og kaluwasan ug kahulugan sa among kinabuhi. Among gidala og gitugyan ang among tagsa-tagsa nga mga kinabuhi, uban ang among mga kalipay o pagpasalamat, uban ang among pag-antos, mga problema, uban ang mga balatian o kalayuhon. Amo kining gitugyan tanan kanimo, kay nasayod og tuo kami nga dili mo kami pasagdan og biyaan, kay ikaw man ang among Emmanuel, ang Dios nga among kauban. Panalangini ang matag usa nga nakigduyog sa pagsimba, panalangini ang among tagsa-tagsa ka mga panimalay, panalangini ang among mga mahal sa kinabuhi nga kauban namo og katong atua sa layo na nagtrabaho. Panalangini ang among trabaho, tinubinan sa panganabuhian, mga pagpanguma, negosyo, trabaho sa opisina o eskwelahan, ug uban nga kapanginhuhaan. Panalangini ang tibuok United Church of Christ in the Philippines, ang among mga obispo, ang mga conference ministers, ang mga pastors, church workers, Lord, nga na-assign sa nagkadaiyang mga simbahan ug institusyon. Among gipangayo Ginoo na sa among pagbuhat sa imong misyon ug sa pagmatuto sa imong mga katawhan, amo kining buhaton uban ang gugma ug kadasig. Ug among giampo Ginoo ang among kinabuhi mamahimong panalangin ngadto sa uban. Panalangin ang imong mga anak nga naa sa balatian sa panglawas, ayuha og dasiga sila Ginoo. Labi na katong mga katawhan nga natakbuyan sa coronavirus, among gipangayo Ginoo ang imong healing grace and mercy ilang masinati, kay nagtuo kami nga ang imong gugma ug gahom mas gamhanan pa sa bisan unsa nga balatian ug virus. Panalangini katong nagasaulog sa ilang adlaw nga tawhan, ilang mga wedding anniversaries ug mga special milestone sa kinabuhi. Panalangini sila kauban sa ilang pamilya. Panalangini ang among syudad sa Davao, ang pulo sa Mindanao ug ang tibuok Pilipinas. Panalangini usab ang among mahal nga presidente ug ang ubang mga opisyalis sa gobyerno nga magabuhat sila uyon sa imong kabubuton. Panalangini ang imong mga katawhan nga naa sa kalisdanan tungod ni ining COVID-19 nga pandemic, labi na katong nawad-an sa trabaho na ay mga pahinanglanon among giampo Ginoo nga imo kining tagbuon. Dili lamang sa Pilipinas ang among giampo kundi ang tibuok kalibutan, Lord. We pray for your divine intervention nga masinati sa tanan nga nasod ug sa tanang mga katawhan. Maunta Ginoo, maundang na kining COVID-19 nga pandemic. Ang matag usa kanamo adunay hilom nga mga pag-ampo nga among gipadangat sa trono sa imong grasya. Dungga ug panimatia kami Ginoo. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo, higala ug manuluwas. Amen. Among panikamutan nga sa matag Domingo, mapahigayon kining atong pagsimba sa atong kaugalingon nga pinulungan. Kay nasayod kami nga ang uban gimingaw na og kanta sa mga alawiton sa ato gayong kaugalingon nga pinulungan. So salamat Pastor Winsel ug Pastor Jay sa maong initiative ug kang Erica nga maoy nagduyog sa atong pagsimba. Mapahigayon kining atong pagsimba sa atong kaugalingon nga pinulungan. Ug hinaot nga mapanalanginan kamo ug inyong i-share kini ngadto sa uban. Mao lamang kini ang atong mga pahibalo alang ni ining Domingoha. Manindog kitang tanan atong awiton ang atong himno sa pagsalig. Sa likod
saad ni Jesus, naigugo siya hangtod sa kahangturan. Akong kinabuhi giharian niya, ug sa saad niya nagsalikod. Nagasalig ang saad sa Ginoo, gisaligan mo. Nagasalig ang saad niya kung gisaligan. Nagasalig ko sa saad ni Jesus, bisan hulgaon ako sa kanisod. Pagkahadlok ko kakubamanaw, ug sa saad niya nagsalikod. Nagasalig ang saad sa Ginoo, gisaligan mo. Nagasalig ang saad niya kung gisaligan. Nagasalig ko sa saad ni Kristo, kaysa human niya nang itutong ako. Kung may kadaugan ko matagad na, kung sa saad niya nagsalikod. Nagasalig ang saad sa Ginoo, gisaligan ko. Nagasalig ang saad niya kung gisaligan. Nagasalig ko sa saad ni Kristo, kay kini wala gayoy pagkapukan. Sunod ko ang handog sa Espiritu, ang sa saad niya nagsalikod. Nagasalig ang saad sa Ginoo, gisaligan mo. Nagasalig ang saad niya kung gisaligan. Diha sa imong mga saad, Dios nga labing balaan. Among gihalad ang among kinabuhi. Ikaw dili man gayud mupakyas sa imong mga pulong o sa imong mga panaad. Kaniadto pa ngadto sa mga nag-unang mahan sa karaang tugon ug diha kang Ginoong Hesus ug sa balaang Espiritu. Aron o Dios nga kami makatuman sa imong dakong sugo diha sa imong pagtulunan sa Deuteronomio sa sugo ni Moses. Pagtuo sa usalamang ka Dios, paghigugma kanimo sa bug-os nga kinabuhi ug ang pagtudlo, pagmatuto sa mga kabataan ug sunod nga mga kaliwatan diha sa pagtuo nga ilang dapat batunan. Dili namo kini mahimo kung dili kayo ikaw magauban Ginoo. Labi na nining panahon sa kalisdanan tungod sa pandemya. Salamat Amahan, ang imong saad o maong saad mo'y among gahom alang sa padayon nga pagkinabuhing pagmatuto o kinabuhi nga naa ang kalipay, kagawasan o kagawasan gikan sa kahadlok o kinabuhi uyon sa imong kabubuton bisan pa sa panahon sa dagkong mga kalisdanan, kapait o mga hagit. Salamat Ginoo nga imong gidungog mga pag-ampo sa imong mga katawhan nga nagasubay karon ug imo sab nga gidawat ang among mga pagmamalandong, pasalamat o pagsimba. Ug karon ang Dios nga magbubuhat, luluwas ug magsasangkap
Diha kaniya uban kaniya ug alang kaniya matagamtaman sa katawhan o kabuhatan ang kahulugan, katuyuan, katagbawan sa kinabuhi karon hangtod sa walay katapusan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.